Uy, pre. Kailan ka ni Luloy, pre? Di ba amigo mo ni pre? Oh, si Luloy? Amigo kayo may anak? Sa high school lang tud ka rin. Sige, barkada may anak. Sige, dikit anak. Oo. Nagaling mo pictures, oh. Amigo, gina mo de. Close kayo, mi. May ka na nga bata. Sige, migsabay anak sa una pa. Hala, natukang mo na isa, pre, oh. Drug addict mo na ini sa una pa, oh. Oh, siya man gini, oh. Si Luloy man gini. Actually, si Luloy, di good mi ingon ning anak mi ka-close. Atong iyang mga kaila sa una, kaila. Pero nag-abot lang mi, kausara to kay. Wa kay may nag-abot yun. Di good kay may nga naka-close yun. Pero layo ra gid galing. Kisa galing na yung pangalan galing? Kisa si Luloy. Bakit tanaw, nakalimutan ko siyang pangalan. Di gid kay may naka-close kay. Dili gid. Di gid mi amigo. Dili kami friends sa Facebook. Wala, dili mi amigo. As in, dili gid. Dili lang.